Mga guys, I'm proud bistak boy, Kuya Den. So ani na po yung Kuya Den. So ani ako diri sa Bugak, Maa, Davao City. So nang napaabot ko diri sa sakyanan nga adto na bay bus diri mo agi. Hanto nabtan na lang ko og udto ug nagpaabot ko diri kung kanos abagud nga naay bus nga moagi. Walay bus, baktas ang gurutan eh. Ini baktas ba? Ug samtang napaabot kong bus nga nanay agi nga bus or kuan sakyanan nga pwede na kumasakan pa uli sa mua og diha lang taman sa Tagum wa gid din taon naay mo agi nga bus pero puno-puno pud lagi og dire na ko na palit sa ko kanang pampabugnaw guys kang wahawa og kanang kang gutoma kay og ganun yun ani. So karon samtang sige ko paabot ani kung nabagay bus nga maagi naay bus pero puno-puno pud lagi. Matik na. Ato ni kita naong palibot diri kung paabot puan ni tagpaabot adi hando nabtan na kog galaon na nakasakay lagi ko sa wakas yun. Nakasakay lagi ko sa kong kuan. So sa masay matingala mo nga nakoy kauban taga kuan na kailer po na ako na nga silingan na mo sa boarding house. Nya karon nakasakay na ko og puno-puno yun ang bus diri padong nagtagom. Og diara si Coco Martin. Uhay. So karon og naabot na ko diri napita sa Tagum. As ka po yung iita niya, daghan po yung ginitao niya, samtang bago rin naabot yan ang gikang Davao nga, kung nakauna-una mo ang kaon, kay gutom lagi, ni kaon sa kudari kadiyot kay samtang wala po kasakay niya, wala pa ibas yan, ano po diri sa terminal dress para lak kunya, perte po yung daghan ng tao niya, kay ting eleksyon po lagi niya, pas ka po yung usugang ulan niya, mo nasakay na po guwan nagbabao kay huwag mo masakyan, puno-puno po lagi ang kanang kuan, kanang ang bus no may gani kay 150 nga biyar na sa babao. So naabot lang gyud ni kaligutan nanakayan na po gani kana skati nga gisundo mo sa magulang nisakay na po kanang kuan Skylab mo